sakit ang ulo. Labanan na bata. Ang sama-sama sa atin. Na ngayon akong pagkaon siya maglabanan at lugaran. Ay, balik ko na ko tubig kay basin wala na. Makita ako din ngayon ako pagkaon na. At taman-tawagan niya. Kung man ako sudan ron ay, gutom na kayo. Mingaw kay palibot, wa man nanuroy isda. Loh, na may tao bay? Dala-dala pagsako. Bugingit mo kayang naong bay, itan tani. May tao ba eh? Windakan man. Kabantay sa kuha ba eh? Banga atong bata ay iyaman ko na bayan ba eh? Bayan ko na akong ulo ah. Ito man yung ko ba eh? Uy, panitan tani bata ba? Dagan ay. Oy. Oy. Asa ka tumudagan abay? Pari ko kabantay. Kakaku agimat. Lah, sana bay? Lah, sana bay? Sana? Sa ka na bay? Uy, unsa man nang gipunit sa taong bulingit? Karon lang ka. Bay? Karon lang ka, bunalan ti karon mura pag Ninja Turtle ang dagway. Unsa ni bay? Alo. Kailan ba? Madali. Magkaon man ba yan? Magkakaon ako. Karon lang ka. Pwede ba? Dahil magay. Wow. Abre man ba?
man bay? Hoy! Ninja Turtle! Unsa na pud ka? Unsa na pud ni matulog ako? Unsa na pud ni matulog ako? Ninja Turtle! Unsa man na imong gidala-dala na sa ko? Mangawat guro ka ba? Had ka mo salo ha? Karon ka, salo daw ni akong ikaduha nga bunal. Uy, Uy, nilikay ah! Napay isa! Napay isa! uy, luma-luma man kag bunal ka ako. Uy, yawa ning Ninja Turtle uy. Hawd makay mulikay bay. Gani, syarog hawd pa ka mulikay ane. Uy, forma pa. Nga pa'y babaking-baksing. Ako kang taon lang. Hawd ka mulikay ha. Kani, dawata ni. Nilikay ka ha. Kani, napay kaduwa. Hawd, bali mo mulikay kang tugtulak ah. Uy, akong pagkaon. Kalimot ko ba'y? Uy, naama dito abay, nag-away silang sungkit. Uy, naik lang ka ng gamay. Karon, tabangan niyo sa sungkit. Karon lang ka mo ang ka. Ibaan ako bay. Sungkit! Uy, ibaan naman kung Ninja Turtle bay. Uy, nasi batang gahi. Darab, makatabang na sa imuha. Uy, gitsa! Uy, karon lang ka Ninja Turtle ka. Mientras nagkaon ka, ibunal ko na si Mua. Dako kay nagkatabang sa ko. Karon lang ka Ninja Turtle ka. Mientras nagkaon ka, ibunal ko na si Mua. Oh no! Karon lang ka. Patay, bunalan! Sapul!